Dili jud tumuagi. Hinday lagi. Paminaw nato kay usara man sa agianan. O may lain. Kami ra maagiana. Padungan ko sa labanan niya. Ay sa wakas. Nanadjust hinday lagi ni agi na. Guwapa biya. Ni. Ni. Guwapa ka uyab jud ni guwapa. Allah, guwapa uy. Ni. Kani kung kilay mauni mo da sa guwapo na ko. Nasa si Robin, sige na nag-diskarte. Pati abiyag na. Day lagring. Kung nguyag ko nimo, imo ka ako sugton. Bisan ingani lang ni katsuy na ako. Ha? Ikaw naman naibog na ako. Pero di giti ka masagot kay wagid ko naibog nimo. Ah, kita sa nimo manulti inday lagring oy. Tinarong biyan ni ako ah. Kaya nako adtuon o kaputon ang buwan para lang nimo. Ha? Kabuton? Kung magkikakakuot sa imong kugmo? Buwan na noon? Sige, muli sa ko kay Polio ang kong mama. Ah, di jud. Di jud kay ko pa ko Polio mo na sugta. lagi ko. Sugta jud ka para makauli ka. Ah, Polio ang kong mama. Ah, di sugta ko para Ah, makauli. sige, kita na lagi. Ay sige. Sige. Ah, sige, kita na. Kita na. O lagi, kita na. Sige. Yay. Sabot ko inday lagring ay. Bisita miron. Nak! Unsa man ma? Dali, sagod nak. Kay nakoy pangutana nimo ba? Mana ma? Kanang din magaganina na. Ito ko ma, nilaag. Mao ba? Kanang basi naguyab-uyab na kanakaw. Walang takahibaw. Wala maoy. Di man dyan ko ganan maguyab-uyab. Siguraduhan lang yun na. Kay puti binatong lisura karon kay bawa na bikas COVID-15. Ang COVID-19 di ay. Ibaw ka na ko. Agit tayo sudan ni kapalit ron. Muna, Amerikano di ba na ha? Bisag tiguang ka na. Ha? Amerikano ma? Di man ko ganana na ma. Kay dagkom kinigilaha. Ha? Okay ra nagdagko na ko eh. Dagko ilaha. Nya imong kwarta. Dako. Sad. Mo nang dawata na lang gid na. Kay kita. Lisod kita ron. Hapit na sad mo COVID 2022. Lisod na kita aning samot. Urti mo sudan. Di ta kapalit. Pagtigil lisura na to ron. Ay kabala ka ma. Wagid ko iyab. A few moments later. Mo kaning balaya tong ganihan na. Di ni mao. Mao lagi ni ma. Sure na sure di ko malipat ng balaya. Mao jud yung balay lang lagring. Mao man gyud gani. Sige tara tara. Mo na nina. Ano ni ma? Ayo. Ayo. Uy, pura maglaytaw na. Ay na ngayo. Ako kuno tan-awon be. Uy, unsa may ato? Nganong daghan kay mugda? Ano mi diri ma? Ay, tita Kardang di ay. Mamail kami si mong anak. Ha? Mamay? Pura magwa ko kadungog akong anak na uyab-uyab. Alay jud ni mo tita. Hala, sige. Dayon mo, dayon. May problema na. Dayon. Sige, Mare. Ano yung binday niya eh. Sige, lingkod sa mo. Lingkod. Ali. Lingkod. Lingkod ma. Ingon ka na, huwag kay uyab. Yan na naman lagi na mga ikaron. Mukha kay tag-ingon ako ni mo nga, Amerikano uyab ba? Hindi klaro. Ingon ka, huwag kay uyab. Ha? Uyab ron, miniyama, pero ako ningon nga mamay. Saon mo tanaron nga, na naman gidin he. Kung na gitay mabuhot, ana. Sige, atubangon taniro, atubangon, kaya naninabot. Mamay na. Kila na may gasto ninyo na inyong pag-ari mare, basig. Ang kurang ng taplan. Hinoon mare, gamay ra hinoon. Nara sa mga 100,000. Hala, ato ba nga? Kaya na naman na. Kurting nakuha na kwartaha, 100,000. Kaya, kurti mo, sudan. Kurti mo ginamo, di ko kapalit. Ato ba nga? Kaya na naman na. Unya mare, dako kay may gasto ani. Usap ko, dakong anak, dako kay gigugmas yung anak. Hala, sige. O anong ginagisabutan ninyo? May problema na. Support na lang ko. Kaya sao na naman gina. Walang gid tayo mo anak. Di ba Mare? Sige Mare. Salamat kay Mare. Sige Mare. Sige salamat. Anong kailangan kong gawin
upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Hindi lagring. Kung ate. Wala, sige Mari. Sige, salamat. Sige tita. Wala, sige. Ha? 100,000. Lita de ribay, dito tahunat. Alit na ay 6